Mga habal-habal driver na kadawat. Mga habal-habal driver sa Balamban. Nakadawat og ayuda. Gikan sa Kapitolyo mga katropa. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, turo na usab sa mga habal-habal driver diri mismo sa lungsod sa Balamban nga makadawat og tag 3,000 pesos nga fuel subsidy o ayuda gikan mismo sa Kapitolyo nga itong minabay nga weekend gipaygayon ang payout o gingon man pagpapapod sa isgutan nga sa lapi mo ang gipanguluhan ni Governor Pamela Pambari 4 giputya karon ni Pambari 4 nga ang kini karong paglibot lokop probinsya Sugbo nga to sa mga habal-habal driver mo gini ang naranaan sa Kapitolyo o sa administrasyon nga malibyuhan ang kinikarong epekto sa krisis, partikular na dini karon nagparayong pensyon dito mismo sa Middle East. Nahinduman nga ang unang nga nakadawat nini mo ang lungsod sa Cordoba, isundan sa lungsod sa Sibunga o dito po sa ikapitong distrito sa probinsya Sugbo sa upusab gipaygayon diri mismo sa may lungsod sa Balamban o sa Ingon mosunod nga mga adlaw o semana aron mo ipaygayon sa may dakbayan sa Mandawi ipasalig din Bari 4 ang gawas na nimong fuel subsidy nangita pa kay pupagi ang Kapitolyo nga makatabang ngadto sa mga habal driver partikular na sa mga transport sector nga magpadayon ang ilang tabang not din ni karong nagpadayong krisis nga atupang sa ato mga katropa diha nga nagalubog kung nagkanapang pananaw inong karon ay og Vision X Plus of gel capsule tumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo pagtal sa itong mga mata aron na kinalutin beta-carotene vitamin A o zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, silang katopag Ricky Magdalo, XFM. XFM report.